Kapitan Inteng! Pautangan nakmutin amarikwanan. Ay namaray, uray anya ter aramidaw, saan ka pautangan? Italaang manin nga umutang ha. Kano saan mo pa yan nabayadan di utang mo, iday? Kaano idi nga ibagbagam? Sigon dito listaak, idi pa'y 19 Unay mo daytan, nagbayagan. Iso mo tinakasurat dito listaak, kaya't makitaan. Sana. Ipakita ka ano kaya't mo. Hay, nakalkal ko pa'y dahito listaan. Di mo makita ang nagdaan ng tilanga dahito notebook ang nangilistaak. No di na kaya't apautangan. San lang? Manawak man langang. Mare, nagkapwap. Di ta tersina ni Marikwanang maray. Kahit mapanak mo't dita, mapanak umutan. No pautangan na ka? Na, apay kit din asaan, kat no imutang ak idikalman. Pinautangan na ka? Wen, kape, asukar kan tinapay ti inutang ko. Kal ita, Mapanak manin umutang pautangan na ka nga tamanan? Apay kit din asaan ngay. Sigurado ka? Kat no nagteksaken kwa na nga umutang kat wen ko na namag. Mapanak lapta ka no ijay tersena na. Apay aya, maray. Na, apay ngay nga ta, di nakayat apautangan. Na. Ay kat, saan ka siguro analaing agbayad? Apay sika, nalaing kang agbayad. Ni enteng nga minti agbaybayad. Saan asya? Gaputa kapitan, kasta kaday. Adala amin ditan Ala, mapana kun maray, tanda kasaganan dagiti utangan. Daape asaan nakakayat ang pautangan na yan? Amumut dayjay ako maray. Nagalas to galinan. Si Kapay magtisan na pautangan. Mas daawak nga raw. Papautangan na kanumo ni Maribanang. Nagkunay. Ni Maribanang? Idinto ta si ka, saan na pautangan? Ngaruda, siyak pa'y tikaduan ti maichis-chismis kan kwa na. Isumay. Masaray inaldaw ka pa yung mapanmakis. Istorya dita tersina na. Bigat aldaw malumpay numaminsan. Madin sa dahi tangar aramidin na king ka. Haguri ka man. Maray, agyaman kadagiti impautang mo. Ay nahuun maray, basta sika. Ay, adamanin makalawas nga abas tumikan ni Inteng. Ag text kalatan no ada kayat mo nga utangan. Ay katuwan sika lang ti papautangak maray. Wing nga rod, kuna ni Marito yang asaan mo kano akayat apautangan. Perme mat nga mintitiwod na nga bayad. Matlagayam saan akas lasyat nga adda para bayad ko. Ay naglay nga bayad ni Kapitan. Wen maray, jak pa'y lasing-singiran nga magbaybayad din na dagaw. Singiram to nga rod kan kwa na dahito'y inutang ko Ay wen awan parikaw. Ay, kagawad. Bayad ko, ikinutang ni Banang Ay, Kapitan, kunakon kat nga agbayad ka dagaw. Ay, una, kababay no jak agbayad adagos. Kaya da magpagbayad ka. Agyaman nakitim bayad mo. Ay, saan mo nabaryaan? Keep the change. Sa lapi lang, matibaryana. Isungarod ako kwa mo. Ay katagyaman nga rod Kapitan. Mabalin manan nga umay umutang ni Maribanang. Ay, mabalin? Mabalain, Kapitan. Ibaon mon tulakta. Mataba daw, pumanag na ka man. Ay, saan man atila madmadlaw mo, Kwarag? Saan kan tumit ngamin na makataltal na? Kito na, tamagmag na gayam. Nagtugaw ka Mabanog ka, pumanag na ka. Ay, saan nakabiyangan, kunak manay. Nya, detay gamaw. Ay, awan. Sila makikita. Uray lamang mo dita malikudam. Makita kalatanuan niya dita. Mumagayam. Apa damagang pailangay. Palsit dita. At palsitam. Ay, panawan naman, Kwarag.
Ang mga nusikat ipalsiitak na ha? Kapay napudot, ti ulo kita. Ikaw, tanda na palsitam. Awan pa'y, damadamak pa'y agsisim. Aldawon, katawan pa'y si daon. Di mo nga ron kaya't ni Marikwan ang tiyang pautang. Huh? Relax ka lang dita, tuya. Siyak, ti makamaw at umiskarte. Babaan ito da ito apalsi ikaw at damayawid ko apangaldawan ta. Anwam day tapalsi ay. Shh, nakulimag ka ko na kay. Maray, imbaon nak ni Inteng nga umay umutang. Ay kat ibagam lata no anya ti utangam ti isa kanak adagaw. Inlistak kat, Maray. Adda dito'y bulsa. Maray, nimot ka ba dong day ta nakatakder dita? Ay, umay siguro gumatang. Apay, kabadong, anya ti katangam. Ay, awan, sana ka gumatang, maray. Agistambay kalagayam ditoy. Ah, Maray. Ayan jay listaam, kita akman. Adoy, Maray. Nay. Medyo atidug sige, isaganak amin dagito nga utang, Maray. Urayom labi eh. Ay, agyamanak, Marikwanag. Tuyan, lukata mo na tuwiri daw. Tuyan! Na. Ay, una yun. Si kamagkayam day ta. Na. Adawit mo amanaw. Sabi, nagbayag mo alin lukatan tuloy daw ay. Nangalaam day ta amanaw. Agkikak pa'y. Mala, inga parjinay. Darasem, taday. Mabisina ka. Ay, payadak manentay inutang ni Banang. Agyaman na, Kapitan. Kapayakas tatarupan? Kasano, Kapitan? Mapukpukaw mo, di kawitan na tarakan kaw. Kawitan ko nam. Nakitak pa idyag sa pinakan kaw. Ngamsan mo tin anagapo, di dirabi eh. Aging gaitahawan pa'y. Ay, amangan nung napanagarim. Amangan no baak mo di kawitan ang manok mo. Makaas-asawa. Ay nga ta, Kapitan. Win, iswa di ka madanagan. Agawid tulak ta. Ay, kwaraw. Napayang kay. Maditiag parparik na kanya ka. Aw, ang day tangag parparik na kan ka. Kasla nagsubli dagitiag tatakaw iti manok Napayang ako nam day tangkay. Kit no mapukpukaw ti kawitan na manok ni kagawad ko nang. Anya nga rati kahit mo nga ramidan mi atanod mawang kay. Ay agridam kayo Kanayon kami mo't nga agridridam. Dublian nyo ti panagridam yo. Abangan no adalang iti aglawlaw. Kit agsipsipot day tangag tatakaw iti takawon na manok. Anya tikit kita di tanan na tuyang. Day taman bunga ti papaya dito igit ti kalsada. Kahit mo ti mangalay ti bunga na. Wun kumangam jak mo't magaw at. Kaya't mo tayalaan ka. Ay wun man kwa raw. Igaw atan nakmanlaangan. Mano ti kaya't mo ngalain. Nuray may salaang. Isagpaw kulay jay si daon mi amanaw. Uy, imbag man tamanok ti sidain niyaw. Dayjay mo't tinatiliw ni tatam abadong. Isong anusan mi na ti adda. Ay, makasangsangit akon, Kapitan. Tapay kagawa. Mapukpukaw malanjay upa, tarakan kaw. Idi kawitan. Ita upamay. Ay, naparturan nga road, Kapitan. Duan, ti mapukpukaw. Ay amangan no na pa nagpaarim Ti kunamkit day, tinakaw dan. Tamot ti pampanunutay. Ay ngam ti sarutsog. Asino ti nagtaka? Napukaw mo't kanuman jay upa ni Marikwanang, kwarog. Wan ka no nga raw dantay. No, pay ajay pay manok ni Marikwanang ti kanayo na mapukaw. Dahitay tati burburo tiyan tay. Agalibtak kayo nga rod atanod, tapno matiliw di agtatakaw iti manok. Unantay.
Talagang agalibtak kami. Kuwan, makikita ti makikita. Wow. Ay na, chicks. Lunghir ko naman. Ay, saan aji magmag na chicks? Isu man ti makikita kang gay. Di man. Nakatakter iti sirok ti puon ti mangga ti kahit ko asawan. Lakay mo't na ito'y bagbagaman nakatakdar. Mabinbing mo, no asino. Nabay kit dinasan. Ni tatabadong data. Ket no kanayo na naka-istambay dita ni tataba daw. Nang runa no kastoy ngal daw. Mela, si putam. Day chicks ti kahit ko asibutan ng gay. Sana ni tataba daw. Kita ni pare ba daw? Adang samat palsiitan na. Isungarod si putam. Awanin day chicks sa longhair. Nakalabas Ay, eh. bay ang pailaag ti chicks. Lumabas to manin. Si putam kit di pare ba daw? Ha? Oy, Ang gay. Pinalsiitan ni tataba dong di magmag naman ako. Naglaing ka ng palsiit. Natamaan na ako sa ako. asos. Mapanang piduton. Day. Yawid nan. Saus. Day tamanayin ti si dain da kininana tuyang. Ay na. Ape nagkulbo ita da ito yung manok tuyang. Ay, jak nga rod makinay. Di mo sabi niya nga. Anya katasanan. Kano nagmalmalam a pinagburburot ka. Ay, nagkulbot mo ito na firme. Katawunan sa mo ni Maricuanang da ito na palsiita ka manok na. Manok naman na hindi ito pinalsitam. Wine, di na mga mingkatag, pautang ka na ta. Di pinalsiita ka, ti manok na. Api nayaban na dito barangay hall, paray. Damagang paila. Kit nakabaso ka manan. Anya man ang tibasol ko, paray. Siyak mula siya kung ti kanayo na pagpabasulan. Apay saan abasol ti panang palsiit mo iti manok ni Maricuanang? Ay, saan ka nagpabasol akas na, paray? Awan, di nararamid ko akas na. Awan pa manag nagbaw. Ay, nakita na ka. Sa sino ko mati nakakita, paray? Isangom man kanyak dahi ta nakakita. Kasangsangumod. Sikat nakakita? Dua kami kan ni Kwaraw. Ay, kwa, paray. Iso asaan kan nga aglibak? Ay, ipabalon kan sa akin din. Ay, saan ba ta, paray? Anya ka ba tayo? Saan da kaila pinautangan? Pinalsiita mo, ti manok ni Kagawan. Iraman mo pala ang ginauday. Kat permimot ang nakakulkulbit, paray. Na, No sana nga kamalay. Baka manok na jay. Ay, uray dua kayo pa nga umay dito tersina. Saan kayo apautangan? Saan kami nga imahay tapno umutang, maray? Huwag maray. Umay kami dumawat. Iti dispensar. Ay, saan kayo ang mapakawan? Ha? Nagasam di talo ang manok ang nagsasaron no ang pinalsiitam. Kaba daw. Ay, sukatan may maray. Naamiris min, maray. Ano saan na kami akayat apautangan? Saan arumbang adagiti manok mo ti alaen may? Di kagda nagmaray. Sukatan may. Tay talo ang manok mo. Rumbang laang. Tano saan? Agkikita tayo iji barangay hall kat agmulta kayaw. Ay, tatabadong ken nanatoyan. Di kay agaramid iti pakadaksan ken pakaibabaenan nyo. Iga idyo ti manggad tapno di kay utang nga utang. Ala sigay! Dinan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Engkeng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panagdangag. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Yeah. Day, apay ka day ba daw? Matitirig na. Malamig na. Anya, Please, tuyan.
Kaya't ko tigatas. Wino niya ditaan na pudot amay nang. Ay, talaga malagminak. Ay, saus, sapay naibus amin, naibus ti kapay, naibus ti asukar, agraman mantika kinasain. Nya, Mala, dito'y kapay nga raw, mapanak umutang iti gatas ken asukar. Ay una yun, Maray. Kasla di ka nagsagay sa ngay may diti tersinak. Bangking pa'y ta chinilas mo. Ay namaray, kasano ang makasagay sayak, ket nagdardarasak nga imay, Apay aya, di ba dungkaw, masakait. anya. Kun maray, malamin ka naw, ket kayat na ti aggatas, ngam naibus mo ti asukar ken kapimay, iso ang nagdardarasak nga imay ditawi. Ha? Kun maray, ikanak iti gatas, uray dayta sa silaeng, dayta kabasitan. Kabasitan. Kun maray, 13 pesos lang amin ti kwartak ditawi. Ay namaray, daytoy 300 grams ti ala amaun. Ken mga lakamutin iti asukar. Ay kasi kayo mat, nang runa ket masakit ni kabadong. Ay, agyaman ak unay maray, agyaman ak. Ay, nanya nga ron ngay. Kawan maramidak Kasi kayo mat. Anusan kayo latan uray da kayo unti kaatidugan iti listaan dito tersina. Nakasaganan da ito gatas mo pa daw. Bumangon ka di tanta umay mo inumal. ay, naimbag matanda yung gatang mau. Napan ko ing gatangan atay 13 pesos a kwarta. Ngam kinaasyan nak ni Marikwanang, pinautangan nak iti asukar kenjay dakila gatas. Nakababainin, ano kasta? Anya nga iti maaramidak. Talagamit nga awan igatang to. Naimbagkit di ata naanos ni Marikwanang. Ay, huwin nga rod. Mala, inumumon day tagatas mo. Tamapanak pa'y agutaw. Panawan ka pa'y dito silid ta. Ay, wan, tuyan. Mayat gaya matalaga ti planaw. At dain tinda agatas, kanasuka. Agin sasakitak pa ay, tapno adog ti tinda kanya. Itaman pa'y asaan ngayon imbay ni Marituyan. Amo abanang. Apay adamagan. Amom aya. Sa anak nga updated iti biyag ni Marituyang. Na Unmat. damdamagak laeng Tama nga no adati damag mo may papankon kwa na. Ingkalaangan pa siya rin tapno maamuano apay. Sige, pasyarak inton bigat. Kailiw kumutan dya kumaray. Agbirbiro ka kay di iti kachismis mo Na, apay, chismo sa aya, intay. Kanuan. Ino itis-chismis na to pa'y nga napigsat ti urok ko. Rawat iti kukod. Na, dayta, jay kunada, apod no, chismis, intay. Iso asaan ko man, agsaksakit tinakamaw. Kabaalam ka diti agbati asiksika ba daw? Apay aya, papanam. Mapanak ko maiti bangkag. Ha? Mapan ko iwayway jenwang ta. Kalpasan na, mapan ko kitaan no adda mabalin ang maapit kadagiti mula ta anatang. Tanay awanan bagasta. Kentap no agpa-check up ka kumamag. Ay na, saan na naras kang nagpatik apak to yan? Dahil bagas launa, iti pang pangrunat. Malahon nga raw. Dito'y kapaya, aginanaka, tapno umimbag ka adagaw. Papana, maribanang, ay mapanak man ije balay da marituyang, maray. Basta ka day. Amok ko mga umay ka, tadyak enwar dagiti lalabaak. Sumuro ta kumaken ka. Ay ket samun to ituloy ati aglaba inton makasublita. Un nga rod kuma, ngem ay na. Agjo ti akgayam inton bigat ije barangay hall. Saan kuntumanin ang masango ti aglaba. Day talaeng maray. Mala, sakan to agpasyar no addan tuwayam. Mapanak man ijay balayda, tanay. Saan matan nga umay ni Marituyan? Un nga rod maray. Itila ang inmay na inggatangan ni kabadong iti gatas. Masakit ka nung nga, may. Anya,
Isumot lagayam asaan nga umay ala, ikanak man nga rod iti tinapay, maray. Ken may sa akilot karne ti manok. Isun ati isang put ko ije balay da marituyang. Sige, mabiit laeng ta isagana. Malibanang mo dahil sumungat. Marituyang! Adda ka di tabalayaw. Ay sus, makita na kalapigsa. Mabisto at tulaki day. Ay isan ko nga ipadlaw. Marituyan! Umasidagay. Ado ti awit na. Amangan mo masida. Makmakanda kita. Ay nagmayat na talaga ti agin sasakit Mare! Adaw, ti agsangpit agrasya. Iso anas kinalalay nga ti agpamaraan. Marituyan! Aday ta. Ha! Ay, pari ba daw? Apay akas tatilangam. Nangag ko nga mingagpukpukaw ka, Maray. Iso nga inyanos kung tirimwar. Daawan ni Marim Atuyang. Anya? Un, Maray. Intugaw ko latan Tagkakapsutak mo una yan. Nagpigan ka sa gititumang ko, Maray. Ala, itugaw mo lataditan. Sana balay? Ta saan mo't gayam nga agkagat dagiti aso yaw. Ay, un, Maray. Naamaw da kita. Ay pasensya ka na talaga no kasto lang ka nasang puta, Mari, Awan anyaman na, pari badong. Hinadamag ko masakit ka. Iso anang yegak iti tinapay, prutas, kansidaan. Tapno daras ka pumigsa. Ay hagyaman ako na, Maray. Idisuklatan dito'y, pare. Mangan kanton kadagita prutas. Sige, mapanakon, pare. Sige lang, Maray. Hagyaman akmanan, Apaw, hadamanan ti tarawon. Rogyak kita, hindi bakan. Libre ko naman. Nay, si kamot ti masabat ka, Marituyang. Ayun, Maray. Ay nagdagsan to'y awit ka. Anyang ngamin dagita aya. Ay, nagdutuma, Maray. Adda kamot ay sabakan na tang. Mapan ko kumail ako. Isupay nga igatang ko iti sidaan mi kan bagas kin ni batong kao. Ay, nabanu ka talaga. Apay ngamin apinilit mo abinagkat dagita. Talaga kasta, Maray. Awan mo tinamnamaak amang bagkat. Ay, kaasi kamat, Maray. Ala, bayam ta ibagak to kan ni Kwarog. Tailugan nanto iti tricycle na inton ingkaila ko. Ay, agyaman Maray, ngam awan mo't kwarta kapag bayad ko iti arkila. Di mon panunutan dayta, Marituyang. Ay nahagyaman gaputaadda kayo ama nagtulong ako kumaray. Sa dino tinagapa, Maray. Ay, ijay balayo, Maray. Nadamag ko ngamin masakit ni Pari Badong. Isuan napan ko pinasyarmot, Ay, agyaman manen, Maray. Malanga raw, baliwan tanto tagsarita. Sige, Maray. Urayam to ni Kwarog, ijay balayaw. Tasukunan na ka, sakay to agpasintraw. Mangan kan abadong, tapno daras ka umimbag. Ay sana ba na makakangantuyan? Anya? Kasla na alsam amin amakan, nagpapait da. Ay, unay mo tandi kasta. Nukaan upay ngawan kwartata, isumot ti panagsakit mo. Ayawan nga rudo, ti pagpa-check up mo. Ay uray sa anak ko nga agpa-check up. May yun lang, day tagas-gastas. Ay. Di ka unag parikutuyang. Umimbagak tulad da. Malata mga anak nga rudbe. Tamapanak tumangkita ijay tirsina ni Marikwanang no addala ko na amasida. Taisunto ti sidaam. Narigat no saan ka amangan. Ad-adda ako mapsot ka. Marikwanang, mabalin ka di nga umutang akmanon. Anya ko mati utang, Maray. Anya ka di tilakom amasida dita.
Ada dris chicken, ada karnit baboy, ada karnit baka. Mabalin nga utangag, day takarni ti baka. Barang kayat ni Badong tanay saan pa'y amakapangan. Ay kat mabalin lata amaray. Apay, saan ka di pa'y anaimbagan? Ay, saan pa'y nga ron maray. Marigrigatan akong siyak lang ang tagtrab-trabaho. Dumakdakkel pa yun, dumakdakkel ti utang may. Nga may na, awan mo't mabalin ka. Ala, maawatan ka. Anya nga ron ngay, kat masakit mat ni Badong mo. Tinapatag ita, ibirok tayo. No anya ti kayat na ka nun, tapno maimbagan adagaw. Rumara kun ba daw, nakasagana amin ang akanam inton aldaw, ang mga numarabyanak, Ay, di ka unang pagpakarabiya. nasken nga ilupas ko ter aramida kijay talawn, tapno makapagmulak manon. Ay, pasensya kan tuyang Saan ka na matultulungan? Anya ngay nga ron ti maaramida, kat masakit kamot. Mala, inakawn, Maganandad ka. wan, Ay na. Napanay ni tuyang. Rumwara ka dito silid na. Mapan ko inumay, hindulin ko nga ara. Kapag isaw, ando yung kinatang ni tuyang akarnit baka si day. Ay na. Ayaw, stibiyang kita. Bay akan ni tuyang timanggid pa ilay. Saan na balik? Kabailan na may. Nagana sa nabiya. Nakakaasimot ni Marituyan. Saan mo't nga gimbag ni Pari Badong? Wan nga rod, kapitan. Ado pa yan ti utang da diti tersinak. Saan ako mga agpautang kadakwada ng maasyanak mat nga main. Isuan na panunot ko ang organize iti raffle for akos para ka ni Pari Badong. Bareng adan to maur-or. Isupay nga ramatan da. Ay, mayatak iti day tanggail. Kasimot ni Nana tuyang. Mayat ka kadi ang mapanag house to house nga glako iti kay kwaraw. Wanang kail. Kayat ko launay. Gaputa kayat kumati makatulong kadakwada. Very good. Dito ti mayat. Uray may sa tikwarog no nagagit. Uray pa'y mabaa ka nun. Ha? Yung mapangnam naman. Saan mo takas tanggail? Kayat ko launay mo ti mga asawa. Kayat kumot ang mapadasan ti biyag ti at da asawa na. Iso at di kayag sasaw iti kasta. apay Badong, naginom ka kaday iti ara. Anya, hapay ko mga ginoma. Kung masakita nga rod, mate. Kat asino nga ron tinaginom dito. Ha? At damit na sang putak abuti ti arak dito'y lamisaan. Ay, nakiti karo ba? Imay dak binisita. Kit nagiinom da. Una yun. Inibus da pa yun, di ginatang ko asidaum kuma. Ay, sa nabalin tuyang. Kinunak nga may nga uray pulutanan dan. Tama ba inak nga awan may pasangok kadakwada. Kat anya ngay nga ron ti sidaum. Ay na, uray sana kun amangan. Sana balik. Saan ko mo ilaamananam. Mala, di ka madanagan. Mapanak agbirok iti sidaum. Talaga ama siya na ka ni Marituyang, Maray. Win nga rod, Maray. Ay, kimotong pa yan ni Marituyang. Kasanaw, saan ang mga ahustaw? Aggatang iti si daunda, ngam paralaang mat kanikaba daw. Ay, una yan apanagayat dayta. Ay, katalaga akasta, Maray. Dungdungwan na nga rod ni Badong na. Sa bagay matkit di Ay, naimbag, taado tinakisalip iti run for a cause. Isupay nga aramatan da. Win nga rod naimbag, tanapanunot yu day tamaray. Ni kapitan tinakapanunot. Iso sinuportaran mi meten kawam metdakes na. Apay ang nagsubli ka adagos kwaraw. Saan mo tapod no ang masakit ni tata ba daw? Ha? Wanang kail. Kit no nadanunak nga gininom iti arak. Ay, sakit na tatao. Bukas na, nagpamarang. Wanang kail. Idi kinumprontak.
Kastaunay ti pakasi na. Ah. Asaan ko kanong ibagbaga kininana tuyang. Kan amin nakakailyan tayaw. Ay, una yun. Dila nasan ka ni Marituya. Katingay kwarta. Di mo kumain inted, ah? Intad ko kininana tuyang, Uncle. Isupay nga ramatin na. Tawan ka no ti kukwarta na. Gaputa igat-gatang na iti bagas da. Nasaya at may. Tapno urekas ka sana. Maksayan ti stress ni Marituya. Wisit kalaklakayan. Pag insasakit kalagayam. Ay, pakawanan na tuyang. Agpalawagan. Ay, diyak ka sa pulang si palawag baw. Anya. Ala, bumangon ka di tatayang kagtrabahaw. Tabayadam aming nga utang ko ijay tersina. Anya. Rebound ti utang ko ijay tersina ni Marikwanang. Ngambakaammo kamutan amang bayad kadagday. Total, si kamula ang tinagim imas anang nangan. Ayat ko lang nga umimbag ka dagaws. Ang agin sasakit ka mo lagayam. Ay, tuyang pakawanan na ko na. Panawan kan ba daw? Papana ko ni jay syudad. Kanabalay, tadati tulong pinansyal ti barangay kanya. Kat ison ti aramatek nga ubadayaw. Kat ibatik ken ka ti atidog alistaan ti utang ko jay tersina ni Marikwanang. Ay, please, tuyang. Kasyan na kuma. Ay, di nakpanawan Apay akas ti palayaw. Nakawarwara pa rin. Ay, baray. Sana mo din na makabangaw na. Nasakit na iti tumong ko, baray. Ay, bumangon ka kit din. Ingkag dalos. Tanay, pinanawan na ka ni Marituyang. Ay, paramis, baray. Talaga ajak ka maalan ti bagay. Oho. Ay, day tati pagnakma. Naipaypaysun na nagsakit ka. Kanya nga hindi nakakaasikan. Nagbabawi ang iti inaramid ko, pare. Ay, Tulungan na ko tapno agsublat ni tuyang ko, pare. bayam. Makapagaliwak sa ibiin. Na-stress iti inaramid mo. Bayam nga agrelax ijay city. Amang ano itugot da pa'y nga aktor ija abroad. Kanya? Kasi kan nga agbati pare. Baray. Ay, agpapiksa ka kiti. Tapno makatrabaho ka, kat ada pagbayad mo. Iti nagado nga utang mo, akarnit baka. Ay, unay tangaminan tatabadong. Day takit ngamin. Anya nga ita, nagsakit kalakit nga rudan. Ala sigay, bidan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, titingkay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nang bagtay may ka dito'y balay ka, gwapaw. Sige mo, Chip. Buwapo man ang tiyawag mo kanya. Ituan, mate. Gwapo ka. Pinaayaban na kanumay. Pugi. Pugi, mate. Tiyawag mo kanya, Krike. Kawa na. Tap nagpada ta. Nga dabirngas na pugi. Kasday. Wen, pugi. Kanya tibagan, pugi. Kastoy na, gwapaw. Nagayat ako unay kiniminda di tadaya. Ang mabainak mo't amang ibaga. Nagkapoy ka matano kasta, pugi. Ibong ka man iti balayda, gwapaw. Ibagam nga gayat ako unay kang kuwana. Ay, kawa na. Tay talaga yan. Enteng, madlaw ko kat kanayon matan ni Ricky di tabalay ni Kwarog. Una, ta nasingid da iti tunggal may sa. Kas dalag kapsat. Aya,
Ay, kahit nasaya at ano kasta. Kano kumarokot kanayon mo't ni Kwarog iji balay dariki. Ay, isumot lagayam Nasaya at may. Tapno adakad kadwa ni Kwarog. Ay, nasaysaya at pa ano, mga asawa jay lukop. Ay, kasano kuma ang mga asawa. No di namot amot ti agaram. Dayta ket ti problema ken ni Kwarog. Babain sa nga agarum. Imayak minda, tada ibagakeng ka. Anya day jay, Manong Ricky. Ay, kwa ading minda. Agayat kanu magkeng ka ni Chip Kwarog. Anya, kasta ka din? Ay, hindi ka katawa ah. Kano seryoso ni Chip. Sigurado ka kadi iti day tanga ibagbag ang Manong Ricky. Wain, agayat kanu nga rugkeng ka. Na, inulit mo pa eh. Si kaki di mo. Nonya ti addaken ka akaririk nam, ay kay bagam ah. Agdal na ka man mo't Manong Ricky. Ang alag panunot ka nga raw. Umayak tumanay. Anyang ay gwapaw, na ibagamot laang. Ay kawin na Chip. Sakpay ti kunam, pugay. Kay, anyang ay tikunan ni ading minda, gwapaw. Umis-isim lang mo pugay. Anya? Awan ka di ti madlaw mo ken kuana, gwapaw. Madlaw ka o kasla danam-namam ken kwa na, pugay. Kasta ka di, gwapaw. Wen pugay. Iso paspasam. Anyang ay teramidak, gwapaw. Ay sagutam iti sabong, chocolate, kasjay pugay. Masapul ka di pa iti kasta, gwapaw. Wen na raod. Hingkaki din. Ha, igidan mo nga itad, ti sabong ken chocolate. Ibagam ti panagayat nom. Tamang pa nakapasyar ka dito, balay, kwarab. Nagsapsapul lang namin iti sabaw, tatabadaw. Sabaw? Pangusaram ko iti sabaw. Ay katisagot ko mata iti balasa nga pagraywa. No kasta, damot langan nakarig na iti panagayat. Da, tatabadaw. Iswa, gumatang man iti mulay wa sabaw. Ay, orated ko king kanalibray. Basta mapasumbat mo laki, day, ti balasan. Ay na, ang giyaman ako na, tatabadaw. Agdatan, dito yung garday, kuwarap. Wow! Nagdudumaga maklase ti sabong amulayo di tao eh. Ayun na. Kas makita may. At the yellow, red, white, blue, ken uray. Ay, dumawat ak man nga raw. Tay nalabaga. Naguray ka. Sino ka diti balasang anak karik namin ti panagayat? Manading minda di tadaya. Ha? Napinta sa balasang ang araw. Nangabak a kandidata na jay. Ay, kasta nga raw, tataba daw. Swerte, no mapasungbat mo, dajay. Bareng ah. Alang araw, bilyon ta, di apag-ukrat na sabaw. Gusto siguro di talaw, tataba daw. Absan kayo, pay, nanatuyang. Kagawad kwa nang. Sige, Kwarog. Maray, agamot igam na atalo nga apag-ukra da sabong. Kaslamot naggapoy di ayan niyo, Marituyang. Un siguro ah. Nay, agturong mo di tabalay darika. Wun tanasingid da nga agpagayam ka ni Ricky. Kastaya. Kasla da nga rod agkabsat. Nalablabos pa'y Isumo lagayam ah. Sige Mike, pugay. Ay, sumra ka pugay. Ang yaman ak gwapaw. Hop. Ada masabsabong nga igamaw, pugay. Ang gwapaw. Isagot ko na ito'y kiniminda di tadaya. Ay kawan ha. Mayat day tata, naglalabaga asabong ko naman. Umayak ko magpaisurukan ka. Nuan niya ti aramidak kadagitaw eh. Nalakala day ta, pugay. Kasanuan nalaka ako ng gwapaw. Gumatang kamot iti talo abo nga ti mansanas ka ni kagawad wanang. Kalpasan na. Gumatang ka iti may sa chocolate. Diyan nakabox. Aw, Ikabil mo ti mansanas iti unig ti box. Sa mo galutan iti nasilang aribon.
Kalpasan na, iparabaw mo ti talo asabong ti rusas. Oh, Wow! Thank you, guwapaw! Adto ti talo a mansanas, may sabar at chocolate, ken box a pangikanyaw. Agyaman na, nanakwanan. Dingin na sila nga panggalot ta ribon, pugay. Ayaw na niya. May sa mampayan na sila nga rebound. Mabit lang, tayo nakalaan. Ay, pugay. Dito ita ka di abungon ti regalom ko ni Minda. Saan, guwapaw? Ida iton balay. Sige nga raw, pugay. Di kagdanag, tasak ti makamu iti pangaldawan ta, guwapaw. Ay, kagyaman na ka. Poryaw, ading Minda. Awaton ko ma. Anya dayta. Lukot ma. Tapno makita. Ada pa chocolate anayon na. Anya. Regalong kanyak dagitoy, Manong Ricky. Ay, kwa, nagapo ka ni Pugay. Ay, isti, ni Chip kwa raw, kunak ko ma. Ha? Imbaon nak mo memang tag. Kasta? Ulitan. Kay ayatan nakakanaw ni Chip. Anya. Nasaya at ataw ni Chip kwa raw. Magagat pa ya. Awan ti makunak, Minda. Uray na saya at ken nagagat no awan mo't panagayat ko ken kuana, Manong Ricky. Kumusta ngay kwaraw? Ang damot lang namnamam ka ni Minda. Dandanayin tataba daw. Anya dandanay? Dandanin manubiak to ni Minda. Kasano anak ko namday ta? Gaputan na rugiya ka na nagdatan keng kwana. Ay kit na saya at ang harap, kwaraw. Di kayo danag. Nusong batan nak ni Minda. Da kayo ti umuna pang ibagaak. Kanda kayong tumat ti alain mi aninong iti kasar. Ay naggana sinyan. Una mo hindi pa rin ba dong armam kanu ni Minda? Wanang kay. Oho. Yak, tupay nakita ti aniniwan mo anapan iti balay da. Nire kiti ibabaon ka, amapan mangibagbaga iti ayat ka. Ha! Ay, unay mo dahita nga istrokitos-tikitos mo. Rantay ko nga rod ni Ricky hanggang. Rantay! Kendakal ti panagtalag ko kenkwana. Ay na, sikan amis mo ti mangibaga iti ayat mo Mabainak nga rod mo tanggal. Isuan ni Ricky ti ibabaon ka. Daitan tumagamin bain mo ti agari kunak. Hanggang. Pwede puli tayo akasta mangibabain. Ha? Ay baliwam dahita nga istrokis mo. Kaya't ka, sikati mismo amapan agaram. Alang nga rod hanggang. Intulsuman na no. Dua kami to namapan kini Ricky ti balay ni Minda. Apa ngay guwapaw? Uray saan ka nga ibabaon kat mapmapan kamat iti ayan ni Minda. Apay dakas no kastamang bilang pugay. Saan makit na guwapaw? Ang mas dawak lang Apay nubyam nga ruda ni Minda. Tapno madanagan ka pugay. Saan may guwapaw? Uray di mo ibaga. Madlaw ko na ita, Chip. Imayak. Takayat ko akadwain nakitama pa nagpasyari di balay da Minda. I'm sorry. Madanas kin apapanak ita. Kasta ka day. Sige. Itulturad ko nga rudin ti mapanasisya. Nagawad. Nakawanak man iti arak no aday. Awan arak alakaw. Sana ngaglaklako iti arak ita. Anay. Na. Anay, nagsakay na out launay. Agkanta ka sa kalpasanda. Agrungaab ka. Apay. Nirikay. Jak pagarupan nga isukit ng tinangaram kini Minda. Tirikat na. Inaklon mo't ni Minda ti ayat na. Anya. Nawan ni Minda di balay da. Tako na ti inanak at nagkuyog na kinirikay. Akayan ayat na kanaw. Painda kan wagday ti di syudad.
Ay, awan mo manod, Kwarog. Sikan tinawanan. Traitor kiti da jari kaya. Masuro na ka talaga. Makita lang da jari kay. Jak amo na niya ti aramida kang kail. Ha! Ay, agtal na ka man sika. Basul mo ah. Nagkunang amin nga ibaon-baon mo ni Ricky. Uray ko man no adda asawa na. Saan mo ta? Padam abaraw. No, agibaon ka. William tayo kas kanyak nga ada asawa na. Tapno makasigurado ka. Adi na agawon ti balasang pagduyusam. Oh. Traitor kiti da jari kaya. Awan serbi na gayam. Ha? Makita tulang da jari talaga. Masipangol ka. Nadagkat na Kwarog kan Ricky ngang pagayam. Ita, saanan? Ay, kasanumo ngamin ni Ricky. Ilakad na kumakin ni Kwaraw. Ang isumot tinangaral. Ay, pirmi asoron ni Kwarog, maray. Uray lang sangsangay. Anya ngay nga tati maitulong tayo kunkwana. Kasanumo ngamin. Ni magayam Ricky agayim ni Kwarog ti kayat ni Minda. No para kanya, talaga kit di ada Ricky kan Minda ti para iti tunggal maysa. Sa bagay mo't di amaray. Iso ano siya klaeng, rombeng ko mga klonan ni Kwarog, asaan ani Minda ti para kan kuana. Un nga raw, mapanki di agbarte-barte ka. Pinasaya at inteng, bagbagaam ni Kwarog akaanakam. Ha? Tapno saan aday tamapan agbarbartek ijay ili ti aramiden na. Itapay akasta ni Kwaraw. Nalipatam aya. Nasakit tinakam na tanapaay ka ni Minda. Ay loko ako Kwaraw. Day talaabanag agbarta. Bagaam ni Kwarog. Day takit din ti pangdadaulan na iti salunat na. Day tanti ko nakadi na mo ti agaram. Win nga rod ah. Sa inton maunaan ti sabali, agreklamaw. Kaya mapanki din agbarte-barta. No kumanga mintada kami, hindi pare inteng, di nayaban. Nayaban nga. Nagbalin nga bridge ka, kasday. Kasta nga rod, di adayo kumama asinalisyan na kanirikay. Sana balay, tataba daw. Tinaskay. Kantuan na kita. Papanam ko mga minaya. Kulang ko pa itiarak. Gusto ka katuan na kamapan na ginom iti ilay. Anya. Please. Ipangasim ko tataba daw. Kaya't ko ti makalipat. Basta ka day. Di kagtanag. Sakti nangawis ka da kayaw. Iso asyak ti agpainaw. Nasayaat nga raw, Kwaraw. Tangdanan ka pa nga uminuman. Anya. Maray, inawagan nak ni Badong. Apay maray. Ni Kwarog ka no. Kasta unay ti barteg na. Dinan amo ti lubong na. Anya. Dayta ka no agsangsangit yar aramiden na ijay ilay, maray. Sige, taawagak ni Inteng. Tamapandayawid ni Kwarog. Ay, agyaman nak maray. Tanay, san kanon nga amo ni Badong no anya taramiden na. Kumusta direk na, Kwaraw? Mayatan ang kay. Tatagyaman na kada kayo tayo niyawid da kay di kalman. Kasano? Magibabain ka. Kaslasaan ka ang malalaki. Agsangit-sangit ka. Gapo iti nalaos abartek mao. Suri ang kay. Ikari, saan na maulit day jay? Una! Nagada, babay dito'y lubong. Dahil takit din ti pagbarbar ka. Pagsagsangitam. Wow. Unang kay. Nagluna ka, unti pa nakapay, kumanan kan aya. Ay na, Kwarog aya. Napaay ka manen ken ayat. Ngem saan arumbang aday tati ibarbar tenan. Ala sigay,
Dinan tinagipusan ti Sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Teng. Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, titingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Nakaida sa rakon. May kamanganan ka ba daw? Ay na. Nagadungay na kita makan maray. Una, tapno da pamigsam amang tariman iti bobong ti CR ko. Ay na. Adalit yun babay. Bangos anay ito daw. Papaitan. Ken tinapay. Ay na. Nagduduma a prutas pa'y, maray. Adapay kankanay. Ay na. Naagtugaw kan. Tarugyamon ti mangan. Ay agyaman nak Maria. Sigurado ang mabsuga dito yung makan. Alang araw, panawan ka pa itan ay. Ada gumata. Anyat gatang marituyang. Sa anak agumatang maray. Damagak lang no adda di tanibadong. Ay, ada maray. Mangmangan di ta kusina. Kastaya. No kayat mo, mapan ka di ta kusina. Takadwa amangan. Ay na. Kababain mo kin kamaray. Diya mo nagtrabaho. Ay, ado ti makan di ta kusina. Malaking kan. Ay, adya man na ngarod maray. Mabisi na mo tin ngagpaysaw. Inteng, patarimaan mo ko madya kulungan ti baboy. Ay, busy akbit. Tinasayaan. Patarimaan mo ka ni Kuwaraw. Busy ni Kwarog nga agpasada. Sabay ang daming papanak. Ay, ni pari pa dong gayam. Anya? Isulangan ti itang danak amang tarimaan. Ay, dinansapay nalpas ti patarimaan ni Marikwanang kankwana. Kasaritak daw, no kaya't nati umay dito, ita iso timang tarimaan. Numabalain, matarimaan jay kulungan ti baboy iti kabiitan na panawan. Don't worry. Tarim ng tuman jay kulungan ti baboy mi pare. Ay, kaya't ko aparay. Ay, nasayat mo kasta. Lumalpas ko ang matarimaan di CR ni Marie Kwanang. Umayak taon, paray. Kano ang malpas mo kay? No siya, mabitlaan na jay. May salangan nga daw, malpasay. Sige man ta ibagak to ko ni Banan. Ibagam taw, ta siya kung di makamaw. Mabibitlaan na ta malpas, paray. May salangan nga daw, dalpasay. Mayat nga rod, no kasta. Ay, kito na. Pagbilaan ko na tumay. Sige, tarim nam to. Nalpasan na natarimaan ti bubong ti CR mo, paray. Nalpas mo gaya mo na dagaw, Ay, skabadong. kito ko naman eh. Siya, pa'y magtiro na. Ay, naimbaglaki din. Iso asyak, ti kaya dagiti ta, duma dita. Kamabitlaan, ti trabaho. Ay, kastaya. Kumplito pa ti gamit ko Dagiti ta duma. Awan, bubulbulod da. Ewan ngagpaysaw. Tapno mo maray, may salangal daw kanyak ti trabaho. Dagiti ta duma. Maala da, iti dual daw. Uno talungal daw. Ay, lugi nga rod. Ano kasta? Ay, talaga alugi amaray. Iso asyak, ti kaya datang danan. At iti kagudwa ti tangdan ko to yan. Kumatang kantaw ni ti bagas. Kagudwalaan. Ay, katuwin mo ta. Alam ki di amin ay. Anya, Inton bigat, tinakmanan di tayo da parinteng. una, agsida akan mangan kantumanon iti agkakaimasijay. Ay, katsimpri mo da. Agtrabaho aki din, nga awan ti ipasango da. Amo ka, iso akay kayat mo ti mapan makitang dandita. Tinangdanan nyo gayam ni Tata ba daw kagawad ko nang?
Wan kwarog, kasapulak ngamin ti lalaki amang tarimaan iti bubong. Kasapula ko mamot ti kadwa kamang tariman iti diding ti balay ikaw. Ay kat ibagam kan ni kabadong mayat day jay ta kompleto ti gamit na. Kasano nga iti panagtrabaho na. Mayat mad. Isulaang ta ipasindayag na ti trabaho na. Anya? Sana balay, nagpaisumat kitday, kagawad. No kasapulam ti kadwa, ibagam adagaw, stop na muna. Sige, tadumagasak nga ro ti balay da. Ay, agdardarasak ko araw. Ay, tangdahanan ka kumatataba daw. Kasapulak ti kadwa ita. Apay, nadadailan ti diding ti balay maw. Kaya't kwasukatan iti baraw. Tanay, nagdahanan ti diding na. Ay, kito na. Tapno may ganyo mo ti balasa nga makakita iti balay maw. Ni tataba dong may. Umayak taw, itun malpas ko ti kulungan ti baboy ni Parinteng. Sige nga raw, tataba daw. Urayin kayaw. Ada ginatang ko dito. Isunto ti ilutom pangaldawan tayo. Nasaya at mo't no nalagip mo ti gimatang, inteng. Ada merienda ni paribadong dita ako kes. Dua. Duwalaan? Di may isa para bigat. Di may isa para malamnan to. Ala, wan. Parisan ton iti kape. Mayat daytan. Wan tinaskan, matangdanan iti husto. Bala, makaamu ka pala ka di paribadaw. Tani, ada meeting mi. Wan, inteng. Di kaagdanag. Angal daw gaya main, maray. Yung mutin na pupuutan. Ay, wan, pare. Iso asumango kamutan iti lamisaan. Alaman nga rod, maray. Ay na, mabisina ka. Adda indasar ko abukal, anasagpawan iti bulong ti aba, paribadaw. Bulong ti aba. Saan nga taan nagatail, maray? Ay saan, tamayat ti pananglutok. Adda pa'y sagpaw na adiles. Ay, mangal daw tayo nga rodin na, maray. Ay umunakan amangan, paribadong. Taurayak pa'y ni Inteng, asumangpag. Ay, nabandugak to yan. Awan ti lutom dita na ima sa sideg. Awan, ugot ti kamuti ti sinda kita'y aldaw. Anya? Naimbagkan ka, tanagsida ka man sigurun iti naimas. Ay, saan to yan? Bukal, kun bulong ti aba, kun dilis laeng. Anya, Yung pagarupon niya, sidagayan ni parinting, iti kakasyan. na, Ay, yak kaya tayo, ti makitang danpay kadakwada. na, gapula ang takas ta timpasangod, di mon kaya ti makitang dan kadakwada. Nakuripaw, kun naimo da diya parinting. Kaslawan honorarium na nga awatin na. Tinasken adda pakitang danam, angem tay awan apulo. Ay, uray pay. Ay, mapanaki din, iti ayan di ko araw. Kano saan mon sape analpas ti papaaramid daken ka? Ay, mangkita dan iti sa bali amang ituloy. Na, Sartang nyo pa lang teraramidan niya, o tataba daw. Ha? Nagmerienda tayo pa'y. Nagpili kayaw. At tinapay, cake, juice, wano ka pa'y. Ay da, dahi taman ti kayat ko araw. Nagataw ti makan. Ay, siyempre mo ta. Nasaysaya at kapay gayam ngam ni Uncle Mau. Pagkunan nyo, may. Una, sa ni Uncle Mau, at may salaang nga cookies, kun may sata sa akapay, yung pamirienda na kanya. O may gatas na bay. Anya? Kun bukbukal laang, kun bulong ti aba. Ano sagpawan iti basit akareng. Ni kagawad ko ng may. At kakaimas may, timpasango na. Anya? Saan matan nga imay ni paribadong itang aldaw? Kapay nga. Ay sus, awan Kano di na pa'y nalpas ti kulungan ta. Win nga rod, sapay kayat ko kat mabibiit ko matipan na kaisimpana. Ay, uray ko mamano ibaga na asaan makaumay ita. Unay matan, sapay nagluto ak iti ado nga inapoy kan sidaan. Ay, inton maminsan, urayan pa ijay tao sa kaaglutaw. Sana balay, tadamat di aso kan pusa ta, inteng. Ay, babit lang. Inakman kita ni paribadaw.
Amot no ituloy na pay. Wen tano saan, mangkita talangan iti sabali amang trabaho. Matak man iti may sakilo a karnit babaw. Papaitan ken bangaws kagawad kwa nang. Itaman pay. Ilutok man na pangaldawan mi kinitata ba daw? Nagadown, kadudwa kayo laang mat. Ilawlawan ko na ng tangdan itikas kinitata ba daw? Masabol gaya man na imas ti maipasango ken kwa na, numakitangdan. Ha? Sang kaibaga na nagkakaimas ka no timpasango yo ken kwa na. Ay, kwa, kinapudno na. Nairanra na laang dayjay. Taad da inyong kanyak dagiti kakabagyak at araon, anagapo iti birthday party. Nay, kabadaw, si kamo dayta. Nalpas ka di ti trabaho yaw. Saan pa'y, kunaman ni Kwarong, iso ka nun, timbang ituloy, maray. Ay, kastaya. Kat, pakitang danam nga ito, manendo kasta. Ang damag kiti ni parinting ay, madusay. Ha? Ay na, sinagayam da parinting iti bukay, dilis, kan bulong ti aba. Ti kunakit saan? Dito'y gayam ti pakasarakakan ka, pare ba daw? Paray, ada ka dita. Ewan na. Itayak pa'y. Dengdenggak ti bagbagam, ay salbag ka kiti. Ay, sige, panawa kayo, Ay. Di ka pumampanaw na ito. Paray. Anya jim bagam, agsid-sida akla ang iti bukal, dilis, ken bulong ti aba. Paray. Apay, magkunaam iti bagem, Apay, may saka baknang. Ay, kuha paray. Kontraktor kaya. Apay, nupudno ang baknang kaatao. Apay nga ron ngay, mapan ka pa'y lamakitang tangdan. Kinawan pa'y kondominium mo. Ay, paray, kung kunak lang, badayay. Ay, di ka agsaon. Ha? Diyak kayat dayta. Intunukon, mabakal ka. Ay, saan mo ta, paray? Ay, sumuko akong king ka, paray. Sana ka lumaban, paray. Saan? Napainanak din iti husto yan. Gunggunam nagkunangamin aya. Sumutipod na. Ay sumardeng kan ba dong? No si ka makitang tangdan laeng. Agan anad ka kumamot iti sawsawang mo. Wunay. Yes, kiki day. Ag di na maglakit day timbagakan ka ni Kapitan. Nakababaay. Nukas kamot laeng. Nasaysaya atin asumapol ka iti sa balay. Talaga masurunak iti nangagkukin ko na. Uray siyak masurunak. No apay mo't akas jay ti kunana. Mas daawa. Makitang tangdan lang. Kunamlan asinong agsasaw. Ala, pasensyaan talangan ni pari badong. Ay, indato kita ni Kwarong. Ay, isuntimang tarimaan iti kulungan ti ibabaw. Ala nga rod, intay. Labingita kang kalinteng. Ngam bisyak kita mang tartariman iti diding ti balay ikaw. Ne, si kagayam ti magtartarimaan iti didig ti balay baw. Unang gail, iso ala dingitak tadi ka matulungan. Basta agad kapilitan nila. Urayan kalatan. Mangkita kayo langan iti sa bali amang ituloy iti trabaho ni Tata Badong kada kayaw. Ha? Mabayag pa iti aramida. Sana nagpasada ni Kwarong ta isuntimang tartarimaan iti balay na. Ay, uray siya, Kapitan. No kaskan ni Kabadong titangdanak. Babainak. Kababain nga ron ti ugali da dya pare ba daw? Kinapudno na. Nagbabawi ni Kwarog anang tangdan ka ni Kabadong. Isubil na gayam saanin ang nagsubsubli ni pare ba daw? Kasanaw, ti kayat ni Kabadong asidaan kagpasig nga kakaimas. Day tangaron, kagawan. Sa nabali ko ma, no diag sao-sao. Ay, wan nga raw. Sawon na, uray saan arumbag, kad makapasakit itinakab. Ay nabadong, apay ngay adida ka inawat, katag kasapulan da gijay. Huwag nga ron, kasapulan da.
Ngamjak man namaw no apay. Manipod kas jay tinapasamaken ka. Awan mo mayat amangawatken ka ngagtrabaho. Ay, wang nga rod Makitam day ta nga imbunga tinaramid ma. Tuyang. Uray sa dino ti papanam. Saan dakan akayak atang danan. Apay nga imay ka. Ay, mayak paray. Ta ituloy kon ti trabaho kada kayaw. Ay awan may pasangok nga kakaimas amakan kan ka. Ay, saanan paray. Tinapatag ita. Kahit, Kat ti trabaho. aha, Tinasken ita kanyak. Kat adda mabalin ko apakitang danan paray. ay nakaamiris ka nga ram. Ay, kitwan mo ta paray. Iso pakawanan na ka din paray. Awanan ti mayat amang tangdan kanyak paray. Kin awan kwarta kaon. Sige, ituloy mo din, rugi mga trabaho. Nukasta, napakawan na kon paray. Hindi pa ingay, no di kasta. Tani ka asik kami. Ay nahagyaman na parinting At damot langan pagkwarta kaon. Gam ni ika rin ba di mo ulitan ti sinasaom kanyak Ay napix man paray. Kin saan ako, nga agsapol itag kakaimas ang may pasango kanya. Nadidigra akon paray. Ay natatabadong. Saan ngamin anasaya tikas ng aramid mo? Numakitang dan ka, ano sam no anya ti maipasangot ka? Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Imteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Yan iti direksyon. Virgie Puglay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Joffer Anas Basit. Sound effects. Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo. The MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Ay, badong, rumarak. Nay, mayad dito sapatos mo Kin naka-formal dress ka pa Siyempre, badong. Siya, ti treasurer ita. Ko naman. Bagay ko kadimo ang tisaad ko ka senior citizens treasurer. Ay, diya ka muking ka. Naa. Mapanjaki din, iti papanam. Tadi ka maladaw. Naranyag abulan. Nay, si kamot gayam day ta, marituya. Ay, Madam Treasurer ko naman kanya kamaray. Anya ti ibaga, Madam Treasurer. Ay, katumayak ag singir iti contribution tayo, amaray. Aywan anya. Adamanen pimusay akadwa tayo asinyaw. Wang raw, iso amod to yung tasangagasot apisos ma. Sige, mabit laeng ta inak mangala iti sangagasaw. Rumuwarak pa ilang banang. Ay, nalipatam sa ti contribution tayo, inteng. Unan niya. Mangted kan. Sigurado nga umay dito ni Marituyang. Mabit lang ta kita akti wallet ka. Apay an naikulang ka. Awan mo ti 1,000 a pesos ko gaya man. Ay, banang. Nay. Ay kat bilangem ana imbag Bilangem numanon dagiti natnatay. Ay, nagsasaro nun. Tumutimat matay. Umayak ag singir iti contribution tayo, maribanang. Amok, Marituyang. Tasika ti treasurer tayo a senior citizen. Ala, dua gasot tiyawat mo kanyak maray, tadwa kayo matkin ni Kapitan. Di ka agdanag. Nakasaganan ti kwarta nga itadmikan ka, apo treasurer
Agyaman nak, maribanang. Aha. Ala, panawan ka pa'y nga rod amaray. Sige, marituyang. Adupay nga maintimapan ko singiran. Agan-anad ka Nangruna kat kwarta ti iggamam. Oy, nimbag kayo pa'y nanatuyang. Ado ti kwartayaw. 1, 2, 3, 4. At dayta, 1,000 amin dayta. Oy, kitahan nyo Tadi iparang-parang dayta kwartayaw. Ay, kwaraw, ada na bukal asang ribom dita. Unak nga idulin nyo dayta bilbilangin yaw. Ang ipabuuyo mo't gayam. Kasta ko mga raw. Awan kwarta ka na bukal asang ribaw. Ipanyo nga minin na ijay ayan tinagmina tayo dayta kwarta no nakasingir kayawn. Wan, ijay yun ton apasukatan no adda pasukatan yaw. Sana dito'y dalan nga bilbilang kayaw. No makita da nga do ti kwartayaw. Ang mga no agawan da pa'y kada kayaw. Anya? Daytoy lang tinakuliktam a kwarta marituyang. Kasta nga raw, kapitan. Apay nga, nung nagadutay umit asin niya. Adda 10 asaan ang nagbayad kanya. Kasano nga isabit ko ti kwarta no kurang. Ay. Awan da mga raw di jay babalay da. Sapay siya ti president. Bayadak man lang ang ti contribution da. Ay na. Kasta kapitan. Tingkaw. No problem. Ang tuyang inton sumarunaw. Singirim to ida Wan, kapitan. Nakadiskitarak manon iti 1,000. Nye, Addan tumanen pagtayak iti luto. ay kat pagbingayan ta dayta. Anya? Padasig mamuitan ti tumaya iti lutaw. Baring mga baka. Ay saan? Kwartak lang daytong. Padasan ti siya namang tintay. Pulong ka kadi paring day. Sige man lang. Salbag ka. May metbud lang no duwata makisugal. Kin nagtaya iti lutaw. Kanya ti amom ngay. Mga numalas ka. Kin nasuswertiyan ng siga. Anya? 1,000 amin tinaikontribute ko. Nagabuno ak pa iti 1K. Manan? Kurang iti 1,000 tinakuliktan ni marituyang. Anya? No kasta. Saan ang nagbayad dagiti daduma? Nagamu Makamu ba ni marituyang? Ay, masapul asingiran na dagiti saan ang nakabayad. Rumbag lang Katnusan asyakti para abuno iti kurang da. Nasa umon, intay. Kay, nangabak ka. Saan? Naabak ti 5 gasot a pisos ko. Ay, no basta, badat na laing. Anya? Kunak man no swerte ka iti sugal. Nangat nga to ti pustak, kintayat. Ang awan pulos na nga baka. Anya? Diskitar ka man kida iti kwarta. Masapul na makasubutak iti sumarunaw, tuya. Uray siyak mo't Bayam, tay pamuspusak ti pagpuunan ta. Anya, agsingir ka manon, marituyang. Anya amanon, kat awan pa'y mo't inted mau. Adda, kano inyawat ko itikan ka? Ay talagang awan malagip kumaray. Agbayad ka kidain. Ay anya mo taon? No nagbayad ka, di adda malagip ka. Awan mal. Sige, agbayad ak manan. Tapno awan tiriray. Marituyan, manu amin ayati ammom anatayi ijay ilay. No bilang, kat adda nasurok asang 10 da amin maray. Adumot day Una, adda pa'y 5 anatay di takabang-ibang alugar. Iso abali 2,000 a pisos amin ti singirit ita kada kayaw. Anya? Umatangak man, maray.
Anya tigatangam, Kapitan. Apay, medyo nakamisuot ka iti 1/4 nga aglako Ay masurunak man ka ni Marituyang. Naminduha na kasininger. Namindwa! Apay nga intulok mo kay. Ay, una. Tawan mo't nga min resibo ang maipakita. Ay, Kan saan lang asyak tinangaramidan na. Ado kami. loko na tao. Damagam man inteng. Nupod numot laeng nga adda na tay. Adamat na tayo akalugaran tayo. Ay kwa, kayat ko asawan. Ijay kanu ilay. Nasurok kanu asa nga full a senior citizen tinatay ijay. Anya, Kan adapay kanu 5 anatay iti kabangibang a lugar. nagkuna. Ni Marituyang. Iso ang nagsingir kanyak iti 2,000. Ada ayamat na tayo akasta kaado. Awan. No kasta. Pudno ti atap ko. Amang lukluko laeng ni Marituyang. Ay. Maditag parparik na kanyak. Ay, payman. Tapna mo yaw. Nakitak ni nanatuyang agbilbilang iti kwarta. Anya? Idi nakitak. Kuna nakit din nga agpasukat iti 1,000 an nabukail. Kahit anyang iti si Maruno na pasama. Nasiputak nga imbulsahan at 1,000 a kwarta iti pantalon na. Ha? Isumoy lagayam ta kurang ti 1,000 ti kwarta. Di bagbagasak tinang ibaga kada kayo angkal. Ay, uray mamuan na. Just kiday ta Marituyang. Manaw tinadiskitar mo tuyang. Ay, 2,000 ang nasurok, badaw. Yag mo kanyak ti sangaribaw. Awanan ti pagsugal ka. 5 gasot lang ti alaam. Taigatang ko iti pangkusina tinabatay. Kat tinasurok ka sangaribo ngay. Pangusaram ngay. Pagsugal ko mo ta. Kan pagtayak mo iti numero dita kayat kaw. Ay, nagsaur kan tuyang. Inton kwan, ibagat ti pudnaw kandi parinday. Anya, Agululbud ka lang nga danatay iti nagduduma barangay. ay nabadong. No talaga aswertay, oray 5 gasot lang ti sugal mo. Nangit ko amin na nagsarita nyo. Ha? Parintay. Anda ka dita abay ti tawa may. Ay, salbag ka Marituyang. Ay, Kapitan. Nagboluntaryo ka at treasurer. Ita, kasta ti aramidan. Ay, kuwang amin, Kapitan. Naabak kami iti sugal. Ay, nagkunangagsugal kayo. Impis nga trabaho kayo. Ay, Kapitan. Kunam nga ado tinatay. Tagayam, taltalaw. Imbagam kanupay asana nagbayad ni kagawad kwa nang. Idinto ta nalpas asin ni ngirmaw. Tirigat na. Ado da nga inulit-ulit mo a pinagbayad. Ay, diya ka mo day ta, Ay, di ka Kapitan. naging didin, day. Amok nga yung gagaram. Ngamay, amok nga wan resibo na giti inawat mo a kwarta na. Madandanagan na tuyang. Ang mga nuag darom dagiti na biktiman. Ay na, sapay kumata saan. Ay, diya kaya timabalawd. Ay, si kanto mga may. Di kag pabasol Tanda iranod kamot iti inarabig ka. Anya? Agresign naksalaangan kas treasurera. Tay nakpailag bakasyon. Nasaysayaat pa'y. Tanay, si Kanti pagsasaritaan da dita. Kung garaod, mababain na kung badaong. Ay, saan lang nga si ka? Karaman ako na. Gapo iti naramid mo. Anyat ko lang. Ag-resign kan at treasurer, Marituyang. Kasta ko Kapitan, ipasa kun iti sabali ti akum ko. Ay, sana mabalin. Apay, nalakat ti kasta. Bisa na saya at trabaho ti aramidam. Panawam manan. Ay, Kapitan. Ay, di ka pumampanaw. Aginggat di mo na isimpati parikot nga na aramid mo. Ay, Sukatam ti 1,000 nga inalam. Ken amin akinupit mo. Uwan, Kapitan. Sa dino nga itan ti pangalaan iti pagbayad mo. Ilakok sa langan ti kakaisuna a washing machine. Anya? Uwan, ano saklangan ti aglaba iti ima. Kasano ngay no gumatan?
Ay, ibargin ko na. Ay, aduas ni gumatang no ibargin mo. Kasapula ko na iti kwarta itaba daw. So, di kapilitan nga ibargin ka. Ay, si kanto mo nga may. Oh, kapitan, adto iti pagbayad ko ka. Awat mo. Ay, una, awatak. Tasya tinang back up. Ken nang abunaw. Kan kidawag kumaadinak idardarom. Agpagpakaasya, kapitan. Eh, no siya, awan pare ko. Ah, Magpakawan ka. ay na, agyaman na, kapitan. Ngam no ni Marikwanang, ken dagiti daduma, ay jakam mo. Ha? Uraya ma, no niya ti bagada. Napagnunumuan may, apakawanin da kalaangan, maray. Ay na, agyaman ako na, ay marikwanang. Tangay inaklon mo ti basol mo. Ken nagbayad ka. Ungag pesaw. Ah, Kayat may, indon sumaron na nga umay ka agsigir kada kamay. Ket karaman ti documentation, marituyang. ay, kwa. Ah, Data ko makatirumbang saan aya, kapitan. Ay, wala kagawan. Manipon ita. No adag bayad, iti contribution. Agpirma. Isurat yung ti pizza. Eh, bidyuin nyo pa ano mabalin. ay, iwan, kapitan. Marikwanang. Aramidag timbagayaw. Very good, Marito. Ay na to yan. Liklikan nyo nga mintisuhan. Tairubo na kayo lang. Ala si Jay. Dinan, tinagibusan ti sa walipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.